Ebi ay pretty. Okay. Pretty. Siya. Kano? Kato sa po. Sapaw. Bibi ka ba? Balaga mo. Kaya ako ang pangkainan. Siya. Bibi mo. Tata. Oh, yeah, bibi. Okay pa. Ay, ba dito i-peach. Ha? I-peach. Pagka-pitch. Ah, Siya. Kuto ako ba diyan? ataw ka na. Shit. Bibi mo. Kaya mo. Siya ba diyan? Hindi. Ay diyan kan. Ha? Ay diyan sa sipaw kan. Matuto ako kan. Pwede. Come now. Ito kan biyang. Yun aki yang apaw anak. Kano ataw. Ah. Kaya sa mania bungawan kong tao nga ayaw po kakot ka na. Sanpaw. Nga ay kot sampaw. Temen dapat. Sipaw. Plus lang. Ndupaw. Drapaw. Taka pruti pat ka na. Kato sa paw. Dapat inu i-peach. Apaw. Te saupaw bat arpaw lang ka na. Ndupaw. Te. Kalau bakal lagi ba dia? Tapi kita Kalau ini saja. Oi, Badiang. Ha? Want to second Bashwa? No tay. It's the motherfucking Eagle Double G.